karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mga kasama, anhi kitang bahina mo padayon sa laing sumpay ni naghinapustang sugilanon balagtigi. Tungod kay dili og dili na siya makalahos din sa akong gingharian. Ano ko? Mangutana ka pa. Tanawa sa nagdagay daing tubig. Tanawa si Bria. Wa ka makapantay. Nagbalik-balik siya siyang agi. Buta pa mo! Apan, mahimo ko siyang makuha, tiking. Pinaagi sa giingon kong alas. Alas? Oo, sa ibuot ni mo. Ipasabuta rin ako, alas. Unsa? Mahibaw ka raon niya, tiking. Tanawon tag, dili bagyod na ko maangkon si Ibria. Ala! Gidulit ni mo sa ang imong gawa ng bangkaw sa imong... Oh! Oh! Ay! Ala! Si Haring ako, alas! Nahimo kang... dinosaur! Ala! O katuloon ang imong ginakon sa una! Batihan na awa! Naisama ka sa kanakong bukid! Ang imong lawas! Ano ako lose! Iking! Nakurat ka! Nakurat mo lang! Batihan na tingog ha! Karon pa ko kakita nga ingon ka na kadaka imong lawas pagka-dinosaur! Gawin ako! Tinom! Sugaton ko si Bria. Batihan tingog eh! Taton ko ang alas! Kaya ko! Allah! Paita dairang! Kuno si kita lagban nga mabot sa tao! Ang Ginoo dayon ang pasanginlan! Sorry, Ginoo! Wasay, abi mo, wasay. Oy. Ang ako gunahuna. Tuaray taon sa bata, Abi taon sa wasay. Ako sad. Ngabi siya nagkalisod-lisod kong lakaw tungod sa kasakit sa akong hawak. Kanong naam sa gihawak ang tao eh. Pero ni ko yung kukos pagpangita ni Dong Dancel. Wasay, mahangyo lang ko, wasay. Hangyo. Unsa may hangyo ni mo dairang. Hangyo lang sungay ka day. Mahimo ba? Ayaw pagpataka og istorya ron ha. Aha. Ilabi nag mga kabuang. Ah. Kay niaid taon ko ron sa kagool. Ang akong anak-anak, wasay, nahimuwag itaon na. Dahil seryoso ni Day. Ato tong anak-anak, Day. Lalaki ko. Wasay ko. Dilit imong anak-anak. Dili, Day. Ikalisong anak ko pa ito bang, Day. Pag-ugom, Day. Wasay, naunsa ka ba, oy? Ay, ginaiambo mi ninyo. Lola Flor de Lisa kundi. Ambo itaan mi. Dairang, di na ito mausap, Day. Oy, Noel Rabe! Ryan Maglagit! Oy, hain na mo! Ngano mo makuyong ini mga batig-tingo, gani koyag! Oy, Jeffrey Evangelio! O yaya asawa si Maylin Riponte! Sige! Adi na mo! Manlakaw ta! Hain na mo! Dool mo na ako! Tabagi kong ambo ninyo, mga wasay clan! Oy! Kita mo rin ako, ano? Doon ako ninyo! Tabagi ko ninyo pagpangita sa mga anak-anak! Nahibaw na kong asa karon ang inyong anak, James.
Di usaw pagkahibaw ni Lucio. Tungod ining trabong ko ni ining bulang kristal, tanawa, tutuki. Oh, dili. Kinahanglan nga magmalig-on kamo si Laura, James. Ni Lucio. Andamang inyong kaugalingon tungod kay may daotang plano si Aqualos. Ang tuod ko sila. Kuhaon ko ang among anak gikan sa demonyong Aqualos. Bisa kung saan na sa pagpailaw sa dagat. May balik ra gihapon ko din sa ibabang bahin. Sa puta mayor sa baragtigi. Si Aqualos. Tawgon ko si Aqualos. Aqualos! Ni anak ko! Ako ang imong gikinahanglan! Gawas aron magtigit ang duha! Andam ka na ba? Ni ako aron tapuso na ang sugilanon! Gobon ko ang imong gingharian! Gobon ko ang balagtigi! Ingon niya na ang tinuod mong hitsura, Aqualos! Nahadlo ka ba sa imong nakita? Wa ko mahadlok ka nimo, Aqualos! Ni ako aron tapuso na ang sugilanon! Ikaw ang orom sa akong pagkatog! Ni ang gahom ni Gaya, patyon ko ikaw! Aplirestin na meteora o no melinolotes! Mamatay kila imong pinanggang anak Laura. O dili, si Francine! Nawa akong anak ni Aqualos! Ibalik ka na ko ang akong anak! Ambil ang akong anak! Francine! Mami Laura! Mami tabangi ko! Kanon ko sa Giant Dinosaur! Buhay ko! Buhay ko! Iyong bata! Kay tingalig tinudon ko ikaw sa pagkaon! Unsay gusto mo, Aqualos? Maayo! Pinangutana ka, Ibria. Paminaw! Nag-aso na pagkayo ang kahom sa akong mga kamot. Dili, pugnan ko lang kini. Kay basin si may mahitabo sa akong anak. Kipatong niya si Francis sa iyang kamot. Nahadlo kang nakakita sa tinuod kong bayon, Ibria. Oh! Makalilisang ang tinuod mong bayhon, Aqualos. Siripinti kang pagkamananap! Nagdubli-dubli ang imong ikog ug sama sa usa ka dinosor ang imong hitsura ug ang imong gidakon sama sa usa ka bukid. Nagpakatao ko. Aron magustuhan ko nimo. Ang akong panagway gihimo kong usa ka ambungan. Gitarong ko ikaw. Gihaylo ko ikaw sa akong mga bahandi. Aron ka mahigugma ka na ako. Apan hantod karon. Wa tagyod may gugma ka na ako. O karon. Kita mo naman yun ang tinuod kong hitsura. Samot man dili tagyod makagusto ka na ako, Ibria. Husto ka! Apan Aqualos hangyoon ko ikaw. Husto na! Ayaw na pagsamok ka na ako og sa akong pamilya. Ayaw iangin ang mga tao nga way sa nimo. Maluoy ka! Ibalik ka na ako nga akong anak! Ibalik ka na ako nga akong pinanggang anak! Maluoy ka, Aqualos! Dili ko gamiton ang gahom ni Ibria. Aron sa pagpatay nimo. Palihog ibalik ka na ako si Francil. Oh! Ibalik ko sa mama ang bata. Apan, muban ka kanako sa ilawom sa dagat. Sa akong gingharian. Sa balagtige. Dili kagyurgani mo kuyog kanako. Pagkamatsyan ko ang akong gugma kanimo, Ibria. Nakagamot na sa akong kasing-kasing ang akong gugma kanimo. Ug iangin ko ang imong anak. Unsa? Ayaw! Ihatag kanako ang trabong ko. Ug ibalik ko sa mama si Francil. Francil! Kuha ang trabong ko o kuyog kanako, Ibria. Kuyog kanako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!